Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo atong basahon once again ang Romans chapter 8 verse 29 hangtod sa 30. Ug basin og natingala kamo nga gabalik-balik ang atong teksto, gumikan kay daghan kayog unod ni nga mga bersikulo mga kaigsuunan ug dili maayo nga dunay detalye nga atong laktawan. Ang giingon dinhi, kaya ang mga nailhan na niyang daan iya usab nga gitakdang daan aron mahisama sa hulagway sa iyang anak, aron nga siya mahimong kamagwangan sa daghang managsuon. Ug ang mga gitakda na niyang daan iya usab nga gitawag, ug ang iyang mga gitawag iya usab nga giisip nga walay sala, ug ang iyang giisip nga walay sala iya usab nga gihimaya. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Walay makalalis ug makalimod mga kaigsuonan sa kamatuoran nga ang tawo nahulog sa sala ug nahimong hugaw ug hilabihan gayod kadautan. Kini nga kamatuoran mga kaigsuonan gipadayag kaayo nga tataw sa pulong sa Ginoo ug mapamatud-an kini sa kinaiya gayod sa tawo, sa iyang kondisyon, sa iyang nitibo nga pagdumot ug pagbalibad sa Ginoo. And that means dili gayod takos si bisan kinsa kanato nga musulod sa langit ug wala pud tay kasing-kasing nga muduol sa presensya sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Tataw gayod kaayo kana sa pulong sa Ginoo. Kung pasagdahan kita sa atong kaugalingon, di gyud taganahan sa Ginoo. Ug ang Biblia nagpadayag usab nga ang sulod sa atong kasing-kasing pulos dautan lamang gayud kaayo, mantsa mga kaigsunan. Mao kini gipadayag sa Genesis chapter 6 verse 5. Ang Dios na gyud mismo ang nag-evaluate sa sulod sa kasing-kasing sa tawo. Ang giingon dinhi, nakita sa Dios nga ang pagkadautan sa tawo hilabihan kadako sa kalibutan, ug nga ang mataglaraw sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing pulos lamang dautan kanunay. Mausab kini ang giekspresar sa Genesis chapter 8 verse 21 ug sa dili maihap nga mga bersikulo sa Biblia. Ang tawo mga kaigsuonan baliktad gayod ang iyang kondisyon karon sa kondisyon sa pagbuhat sa Ginoo kaniya sa sinugdanan. Niadtong gimugna ang tawo sa mga kamot sa Ginoo dito sa Garden of Eden, balaan ang tawo. Apan karon mga kaigsuonan, dautan ang tawo, dautan ang mga katawhan. Sa Garden of Eden, ang tawo anaa sa kahayag, pero karon ang tawo kangit-ngit na. Puno sa gugma ang kasing-kasing sa tawo alang sa Dios ug alang sa isig katawo dito sa Garden of Eden. Pero karon mga kaigsuonan, aduna nay pagdumot ang tawo sa Dios. Nahimulag na siya sa Dios. Putli ang tawo dito sa Garden of Eden, pero karon patay na siya diha sa iyang kasalanan ug kalapasan. Makalilisang gayud kaayo kini nga kondisyon mga kaigsuonan. Ang pangutana, mao ba kini ang kondisyon sa tanang mga katawhan? Ang Biblia nag-ingon nga mao gayud kini ang kondisyon sa matag usa. Walay exception. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 10 hangtod sa 12. Sumala sa nahasulat, walay matarong, wala, bisag usa. Walay nakasabot, walay nangita sa Dios. Ang tanan mitipas, kauban sila nga nahimong walay pulos, walay nagbuhat og matarong, wala bisag usa.
Ang nitibo nga kahimtang sa tawo, mga kaigsunan, makalilisang gayud kayo. Gumikan kay ang giingon sa Biblia, kaaway sa Dios ang tawo. Ang tawo, ulipon ni Satanas. Ang tawo, representante sa kasalanan. Ang tawo, sundalo sa kalibutan. Ug ang tawo, takos gayud kaayo nga pagasunugon sa walay katapusan didto sa impyerno. Ang langit, mga kaigsuunan, sarado alang sa tawo. Dili siya makasulod sa iyang kaugalingong pagpaningkamot. Gumikan kay ang giingon sa Revelations chapter 21 verse 27, wala gayoy makasulod niini bisag unsa nga hugaw. Apan ang Biblia usab tataw kayong nagtudlo nga adunay paglaom. Pero kini nga paglaom wala sa balaod. Dili kita makabaton og paglaom gikan sa balaod or gikan sa bisag unsa nga atong mabuhat isip mga makasasala, pero adunay paglaom diha sa ebanghelyo sa basihan sa libre ug soberano nga grasya sa Dios. Ang Dios ang nangita og pamaagi aron ang kasalanan mapasaylo, aron ang mga dautan pagaisipon nga hingpit ug walay sala tubangan sa Ginoo, ug aron ang mga dautan nga mga katawhan buling mahimong balaan ug mahimong hinlo. Ug mao kini ang focus sa atong pagtuon niining taknaa, mga kaigsunan. Adunay upat kabahin ang atong pagpamalandong. Mudangat na kita sa unang punto. Unsa ang buot ipasabot niining sanctification or paghimong balaan. Unsa man ang kahulugan niini sumala sa Biblia. Kung atong tun-an ang Biblia, mga kaigsunan, ang pulong sanctify, ang but ipasabot niini, gilain kita sa Dios aron iyang pagagamiton. This is the basic meaning of the word sanctify or sanctification. Gilain sa Ginoo ang iyang mga katawhan aron iyang pagagamiton. Apan, tatausab kayo nga gipasabot ka nato sa Biblia nga ang mga katawhan sa Dios nga iyang gilain, iya usab nga gilain aron mahimong liwat sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Ang tawag niini, mga kaigsuunan, moral renovation. Girenovate ang moral sa tawo, gibag-o aron mahimong liwat sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kining tanan mahimong posible pinaagi sa pagpanglihok sa balaang espiritu, sama sa gipasabot ni Pablo kanato sa Romans chapter 8 verse 13. Ang giingon dinhi, kay kung magkinabuhi kamo sumala sa unod, mamatay kamo. Apan kung pinaagi sa espiritu, patyon ninyo ang mga buhat sa lawas, mabuhi kamo. So it is by the Holy Spirit that we are able to mortify the deeds of the flesh. We believe in the doctrine of the Trinity, the Triune Jehovah. One God in three persons. Unsa man ang bili, unsa man ang kantidad nga gibayad sa Ginoo alang sa atong sanctification or paghimong balaan. Ang basihan, mga kaigsunan, aron kita mahimong balaan, ang basihan niini mao ang gibuhat sa Dios alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ang giingon sa John chapter 17 verse 19, ang giingon dinhi, ug alang kanila gigahin ko ang akong kaugalingon aron nga sila man usab mamahinlo diha sa kamatuoran. So ang atong Ginoong Hesukristo, gigahin niya ang iyang kaugalingon, natawo siya, nahimo siyang tawo, mianhi siya dinhi sa kalibutan, nagkinabuhi siya nga perfect, walay sala, hingpit, but most especially, mga kaigsunan, iyang gihalad ang iyang kaugalingon didto sa cross sa Kalbaryo. Iyang giula ang iyang dugo. Mao nga niadtong miingon si Kristo nga tungod ug alang kanila, alang sa ilang kaayuhan, gigahin ko ang akong kaugalingon. Ang buot ipasabot ni Kristo niini, mao nga iyang gihalad ang iyang kaugalingon didto sa cross. Aron nga maluwas kita ug aron nga mahimo kitang balaan susama sa iyang hulagway, mga kaigsuunan. Ang giingon sa Hebrews chapter 10 verse 10, ug pinaagi ni ana nga kabubuton na himo kitang hinlo, pinaagi sa paghalad sa lawas ni Hesukristo kausa lamang alang sa tanan. So bisan pa og ang nagsulat sa Hebrewhanon, mga kaigsunan,
naghisgot mahitungod sa nangagi nga aspeto sa atong sanctification, tataw gihapon kaayo sa nga tanan nga tungod sa gibuhat ni Kristo nahimong posible ang atong kaluwasan ug nahimong posible ang atong paghinlo or pagbalaan. Sayano nga mga pulong, gipalit ni Kristo ang kaluwasan. And that includes salvation from penalty, kaluwasan gikan sa silot, kaluwasan gikan sa gahom, ug kaluwasan gikan sa presensya sa kasalanan. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 1 verse 30. Ug tungod kaniya anaa kamo diha kang Kristo Jesus, nga alang kanato nahimong kaalam gikan sa Dios, pagkamatarong ug pagkabalaan ug pagtubos. Muni ang panalangin sa kaluwasan nga iyang gihatag sa tanang mga magtotoo. Apil na niini ang paghimong balaan sa iyang mga katawhan. Gitawag sa Ginoo ang iyang mga anak ngadto sa pagkabalaan ug gipanglihukan sa Ginoo, gibag-o niya ang ilang kasing-kasing aron mahimong balaan ug masinugtanon sa iyang mga sugo. Ang giingon sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 3 hangtod sa 8. Kay kini ang kabubuton sa Dios, ang inyong pagkabalaan, nga mulikay kamo gikan sa sexual nga imoralidad, nga ang matag usa kaninyo maantigong mukontrolar sa kaugalingong lawas diha sa pagkabalaan ug kadungganan, dili sa kainit sa kaulag sama sa mga hintil nga wala makaila sa Dios, nga dili kamo makalapas ug makabuhat og dautan sa iyang igsuon niini nga butang, tungod kay ang Dios tigpanimalos man niining tanang mga butanga, sama sa gisulti namo kaninyo sa una pa ug seryosong gipasidaan kaninyo, tungod kay wala kita gitawag sa Dios ngadto sa kahugaw, kundili diha sa pagkabalaan. Busa si bisan kinsa nga magbaliwala niini, nagbaliwala dili sa tawo, kundili sa Dios nga naghatag sa iyang balaang espiritu kaninyo. Ang buot ipasabot niini mga kaigsuonan, ang tinuod nga luwas, duna gayoy pagkabalaan nga bunga sa iyang kinabuhi. Gumikan kay mo kini hinungdan nganong giluwas kita sa Ginoo. Giluwas kita dili aron magpabilin sa sala, kundili aron mahimong balaan, liwat kang Kristo or susama kang Kristo. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 ang giingon dinhi. Karon hinaot nga ang Dios sa kalinaw mismo ang hingpit nga magbalaan kaninyo, ug hinaot nga ang inyong tibuok nga espiritu ug kalag ug lawas matipigang walay buling sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. So ang holiness mga kaigsunan, ang pagkabalaan, ang sanctification, mao kini ang kabubuton sa Ginoo sa tanan niyang mga katawhan, ug aron matuman kini ang balaang espiritu nagpanglihok sa kinasuluran sa tanang mga katawhan sa Dios, tinuod nga mga magtotoo. Wala lang kay gihinluan kita sa Dios gikan sa atong salaod, gikan sa atong guilt pinaagi sa iyang dugo, kundili gilain usab kita sa Dios alang kaniya. Gikan sa kalibutan, gilain kita sa Ginoo alang kaniya, gihatagan kita og gugma alang kaniya, tungod kay kaniadto nahigugma kita sa sala ug sa kalibutan. Apan karon gitamnan sa Ginoo og bag-ong prinsipyo ang atong kasing-kasing. Gihatagan kita og bag-ong kasing-kasing aron kita magkinabuhi nga balaan sa iyang atubangan. Mao kini ang buot ipasabot sa sanctification, ug walay exempted niini mga kaigsunan. Ang tinuod nga Kristohanon aduna gayoy bunga sa sanctification or paghimong balaan. Mao gani nga kanunay gani natong gibalik-balik dinhi sa kahanginan nga kung ang usa ka tawo moangkon nga luwas na siya pero wala gayoy bunga nga masaksihan nato sa iyang kinabuhi, ang iyang kaluwasan nga giangkon peke na, dili gayod kana tinuod. Tungod kay ang tinuod nga luwas mga kaigsunan mamunga gayod og pagkabalaan, gumikan kay nahimo na siyang bag-ong nilalang, bag-ong binuhat. Mao kini ang unang punto. Ikaduhang punto, sanctification and justification, unsa man ang kalainan. Ang kaluwasan mga kaigsunan nagsugod sa justification, kining ang makasasala giisip nga matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo ug dili pinaagi sa buhat. Justification na
Mao kini ang atong mga leksyon ni adtong miaging mga semana. Ang giingon sa Galatians chapter 3 verse 6. Samara nga si Abraham mituo sa Dios ug giisip kini alang kaniya nga pagkamatarong, justification. Sa Abraham giisip nga matarong pinaagi sa pagtuo lamang. Muusab kini ang nahitabo kanato. Giisip kitang matarong dili gumikan sa atong buhat kundili pinaagi sa pagtuo lamang kang Hesukristo. Ang pagkamatarong ni Kristo gisulob sa tanang magtotoo. Justification kana mga kaigsuonan. For example, adunay usa ka relihiyoso kaayo nga babayi or relihiyoso nga lalaki nga iyang gigahin ang iyang kaugalingon sa pagtabang sa mga kabos, iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon aron matabangan ang mga kabos. Nagahatag siya og dakong kantidad sa simbahan, matinabangon siya sa mga kabos. Niadtong hapit na siyang mamatay, gipangutana siya nga makasulod ba ka sa langit? What if pangutanon ka sa Ginoo nganong pasudlon ka nako dinhi sa langit? Unsa may imong tubag? Well, ang gitubag ni anang tawana gumikan kay matinabangon ko. Akong gigahin ang akong kinabuhi sa pagtabang sa mga kabus. Akong gisakripisyo ang akong kwarta, ang akong kabdangan alang sa mga kabus. Ang nahitabo mga kaigsunan, gumikan kay didto siya gasalig sa iyang kaugalingong binuhatan, sa iyang pagka manggihinatagon ug matinabangon, didto siya nagsalig sa iyang kaugalingon, namatay siya ug iyang giatubang ang walay katapusang paghukom sa Dios ug naganto siya didto sa impyerno. Gumikan kay ang iyang pagtuog pagsalig iyang gibutang sa iyang buhat ug wala didto sa buhat ni Kristo sa iyang dugo ug pagkamatarong mga kaigsunan. Meanwhile, adunay usa ka kriminal nga nabilanggo. Daghan kaayo ang iyang gipanglugos nga mga babayi. Daghan usab ang iyang gipangpatay. Mao nga nabilanggo siya, napriso siya ug nagpaabot na lang siya sa iyang death sentence. Ug sa wala pa miabot ang schedule nga siya i-death sentence na, adunay pastor nga mibisita sa bilangguan. Misangyaw sa pulong sa Ginoo, mipaambit sa pulong sa Ginoo ni adtong tawhana. Well, gitandog sa Ginoo katong tawhana, naghinulsol siya sa iyang sala ug iyang nasabdan nga ang iyang paglaom, ang iyang kaluwasan anaa lamang kang Kristo. Sa dugo ni Kristo ug sa pagkamatarong ni Kristo, mituo siya kang Kristo lamang, iyang gibutang ang iyang pagsalig sa sakripisyo ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo ug iyang giangkon si Kristo ingon nga iyang bugtong Dios ug manluluwas. Nasabtan niya nga takos siya sa silot sa kamatayon, takos siya sa death sentence, apan nahimo siyang malinawon nga miatubang sa iyang death sentence, gumikan kay nasayod siya nga ang iyang sala gipapas pinaagi sa dugo ni Kristo ug giisip siya nga matarong atubangan sa Dios, gumikan kay gisulob kaniyang pagkamatarong ni Kristo pinaagi sa pagtuo. Giatubang niya ang iyang kamatayon nga adunay kalinaw ug kalipay, ug karon anaan na siya kauban sa Dios sa eternidad. Unsa may imong response niini nga sugilanon mga kaigsunan or niini nga duha ka sitwasyon? Basin og moingon ka og wait a minute, dili man na patas. Ha? Ang tao nga matinabangon manggihinatagon sa mga kabus, tua didto natanggong sa impyerno hangtod sa kahangturan? Unfair. Unya ang tao nga kriminal mao hinuon ang naluwas. Higala kung mauna ang imong reaksyon, nan, wala pa gayud nimo masabti ang mensahe sa kaluwasan. Ang kaluwasan dili pinaagi sa atong buhat, dili kita ang atong manluluwas. Si Kristo lamang ang atong manluluwas. Mao gani nga ang kriminal nga kauban nga gilansang ni Kristo didto sa Kalbaryo, gidala ni Kristo ngadto sa iyang paraiso. Dili gumikan kay gibag-o sa kriminal ang iyang kaugalingon, giluwas niya ang iyang kaugalingon, kundili gitugyan niya ang iyang kaugalingon kang Kristo lamang. Miingon siya nga, Lord, remember me when you are in your kingdom. Ug ang tubag ni Kristo, karon mismo dadon ko ikaw sa akong paraiso. Mao kini ang gipasabot ni Pablo sa Romans chapter 4 verse 5. Ang giingon dinhi, ug kaniya nga wala nagabuhat apan nagatuo kaniya nga naghimong hingpit sa dautan. Ang iyang pagtuo giisip ingon nga pagkamatarong.
nahimo kitang matarong, naluwas kita pinaagi lamang sa pagtuo kang Kristo. Ug ang basihan niini grasya ni Kristo. Romans chapter 3 verse 21 hangtod sa 26. Ang giingon dinhi, apan karon ang pagkamatarong sa Dios nahimong dayag bulag sa balaod. Bisan pag ang balaod ug ang mga propeta nagsaksi mahitungod niini, ang pagkamatarong nga gasa sa Dios pinaagi sa pagtuo diha kang Hesukristo alang sa tanang nagatuo, tungod kay walay kalainan, kay ang tanan nakasala ug wala nakakabot sa himaya sa Dios ug giisip nga hingpit pinaagi sa iyang grasya ingon nga gasa pinaagi sa pagtubos nga anaa diha kang Kristo Jesus, nga gitugyan sa Ginoo ingon nga pangpalong sa nagdilaab nga kasuko sa Dios pinaagi sa iyang dugo, nga pagadawaton pinaagi sa pagtuo. Kini aron ipakita ang pagkamatarong sa Dios tungod kay sa iyang balaan nga pag-antos, iyang gilabyan ang mga sala sa nangagi. Kini aron ipakita ang iyang pagkamatarong sa kamulong nga panahon, aron siya mahimong makatarunganon ug naghimong matarong kaniya nga adunay pagtuo kang Kristo. Unsa may inyong nasabtan niining taas nga bersikulo? Nga ang atong estado atubangan sa Ginoo, ang atong pagkamatarong, ang atong justification, ang atong kaluwasan, dili pinasikad gayod sa atong buhat, kundili pinasikad sa pagtuo lamang kang Kristo. Ang basihan niini grasya, pagtuo sa dugo ni Kristo ug pagkamatarong, bulag sa atong maayong buhat. Of course, kinahanglang mubuhat kitag maayo sa atong isigkatawo niining kalibutan na aron dili kita mga gubot. Pero ang atong maayong binuhatan dili gayud kana makaluwas kanato. Mubuhat kitag maayo aron dili masamok kining kalibutana. Kay kung dautan ang atong pagabuhaton, unsa na lang man ang mahitabo sa atong katilingban. Pero ang atong pagbuhat ug matarong dili gayud kana makaluwas. Gumikan kay atubangan sa Ginoo ang atong pagkamatarong hugawng panapton lamang sa iyang atubangan. So ang justification mga kaigsuunan, kausara na mahitabo. Niadtong ikaw nagtuo ug nagsalig kang Kristo, justified ka na, luwas ka na, gipasaylo ka na. Pero ang sanctification mga kaigsuunan, ongoing kini nga proseso, nagpadayon kini, nagpanglihok ang balaang espiritu aron nga ang tanang mga giluwas ni Kristo pinaagi sa iyang grasya mahimong balaan, mahimong muliwat kaniya. So in other words, ang sanctification, ang atong pagliwat kang Kristo diha sa pagkabalaan, ebidensya ka na, pagpamatuod ka na, nga kita justified, nga kita luwas. Wala kita naluwas sa atong pagkamatarong, apan ang atong pagkabalaan, nga bunga sa atong kaluwasan, mo ka na ang pagpamatuod, nga luwas na kita. Therefore, kung walay sanctification, dili tinuod nga ikaw justified. Hinaot nga nasabtan kini mga kaigsuunan. Sa justification, gideklarar kita nga matarong or giisip nga matarong. Sa sanctification, gihimo kitang actual nga matarong. Gibalaan kita or gihimo kitang balaan, anam-anam, nagkadugang, nagkatubo, atubangan sa Ginoo. Ang justification, pagpangliho ka na sa Ginoo lamang, wala kitay contribution sa atong kaluwasan, sa atong justification. Apan ang sanctification, aduna kitay contribution. Kinahanglan nga maningkamot kita, nga mutubo diha sa pagkabalaan, ug atong patyon ang sala sa matag adlaw mga kaigsuunan. Mao kini ang sanctification, proseso kini, ug dili nato kini mabuhat sa atong kaugalingong pagpaningkamot lamang, kundili mabuhat nato kini pinaagi sa pagpanglihok sa balaang espiritu. Adunay mga instrumento sa atong pagkabalaan. Ang pulong sa Ginoo mao ang number 1 nga instrumento. Ang atong pagampo ug ang atong fellowship, pakigsandurot sa mga kaigsuunan sulod sa iglesia, makakontribute kini sa atong pagkabalaan. Ang church, kinahanglan gayod nga mahimo kitang kabahin niini. Dili ikaw mutubo sa pagkabalaan, bulag sa iglesia, bulag sa mga kaigsuunan diha sa pagtuo. Again, wala kita naluwas sa atong sanctification. Dili ka na mawang makaluwas ka nato. Apan ang sanctification, ebidensya ka na nga tinuod na kitang luwas. 1 Thessalonians chapter 4 verse 3, ang giingon dinhi,
Kay kini ang kabubuton sa Dios ang inyong pagkabalaan, nga muli kay kamugikan sa sexual nga immoralidad. So ang sanctification mao kini ang naglarawan sa atong pagtubo diha sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang naglarawan sa atong pagtubo diha sa pagkabalaan. Kaniadto patay kita diha sa sala, ang atong kasing-kasing bato. Apan sa dihang gibuhi sa Ginoo ang atong patay nga kalag, gibuhi pinaagi sa pagpanglihok sa Ginoo, sa balaang espiritu, sa dihang giwali ang iyang pulong, kita nakabato na og tinguha alang sa Dios, alang sa pagkabalaan ug alang sa paghimaya sa iyang ngalan dinhi sa kalibutan. Aduna nakitay tinguha nga magampo ug musimba. Aduna nakitay gugma alang sa Dios ug alang sa isig katawo. Mao kini resulta sa pagbanhaw sa Ginoo sa atong patay nga kalag. Ug sa dihang nabanhaw na ang atong patay nga kalag, naluwas na kita ang bag-ong kinabuhi nga ania kanato nga gihatag sa Ginoo kinahanglang mutubo. Mao gani nga ang giingon sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Ug kitang tanan nga walay tabon ang dagway nga nakakita sa himaya sa Dios, ginabag-o aron maliwat sa susamang hulagway gikan sa usa ka ang-ang ngadto sa lain pang-ang-ang, tungod kay nagikan man kini sa Dios nga mao ang espiritu. Ang regeneration mao kini pagbanhaw sa balaang espiritu sa patay nato nga kalag. Ang justification mao kini ang gibuhat sa Dios nga gideklarar niya nga matarong ang kalag nga misangpit sa Ginoo alang sa kaluwasan, nga nagsalig kaniya alang sa kaluwasan lamang. Justification kana. Ang nagtuo, giisip nga matarong, gideklarar nga matarong. Legal kini nga gibuhat sa Ginoo sa korte sa langit. Ang sanctification, mao kini ang atong pagtubo diha sa pagkabalaan. Bag-o na ang atong kinabuhi, nagatubo, nag-anam-anam ug pagkabalaan gikan sa unang ang-ang ngadto sa lain pang-ang-ang sa atong pagtutok sa Ginoo sa matag adlaw, sa atong pagtuon sa iyang pulong. Dili kita magtinapulan sa sanctification. Ang justification wala tay contribution ni ana, pero sa sanctification kinahanglan nga mahimo kitang makugihon. 2 Corinthians chapter 7 verse 1. Ang giingon dinhi, sanglit nagbaton kita niining mga saad, mga hinigugma, limpiyuhan nato ang atong kaugalingon gikan sa tanang hugaw sa lawas ug sa espiritu, nga pagadad-on ang pagkabalaan ngadto sa pagkahingpit diha sa kahadlok sa Dios. So maningkamot kita. Hebrews chapter 12 verse 14. Ang giingon dinhi, tinguhaan ninyo ang kalinaw sa matag usa ug ang pagkabalaan nga kung wala niini walay makakita sa Dios, nga ang buti pasabot niini kung walay pagkabalaan dili gayud tinuod nga ikaw luwas. Karon unsa man ang instrumento sa pagkabalaan? Ato na kining gimension kaganina, ato usab nga i-mention pag-usab karon. Ang giingon sa John 17 verse 17, balaan na sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Dako kayo og papel ang Biblia mga kaigsunan sa atong pagkabalaan. Kinahanglan nga magtuon kita sa Biblia sa matag adlaw. Kinahanglan nga mamalandong kita sa pulong sa Ginoo sa matag adlaw. Kinahanglan nga magampo kita, kinahanglan nga mahimo kitang makugihon sa pagpangalagad sa Ginoo pinaagi sa iyang iglesia, ang fellowship sa mga kaigsuunan, ang atong pakiglambigit sa mga kaigsuunan diha sa pagtuo. Mao kini ang makakontribute sa atong pagkabalaan. Dili gayud kita mutubo sa pagkabalaan kung kita magpasagad mga kaigsuunan. And I tell you, ang tinuod nga luwas aduna gayoy pagpaningkamot alang sa pagkabalaan. Apan ang dili tinuod nga luwas, bisan pag kanunay simba-simba na, bisan pag muangkon siya nga luwas siya, pero kung wala siya kasing-kasing alang sa pagkabalaan ug alang sa paghimong balaan or pagtubo diha sa pagkabalaan, peke ang iyang pag-angkon mga kaigsunan. Dili siya tinuod nga luwas. Kung ikaw kana higala, paghinulsol sa tinuuray gayod, dangup kang Kristo, tawag kaniya, saligi siya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas lamang ug sangpit kaniya.
pangayua ang bag-ong kasing-kasing ug dili kaniya balibaran. Iyang ihatag kanimo ang bag-ong kasing-kasing, iya kang pagaluwason isipon nga matarong ug ang balaang espiritu igahatag nganha kanimo aron ikaw mutubo nganha sa pagkabalaan nga maoy ilhanan sa tinuod nga Kristohanon. Buhata kini karon dayon higala kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.